Kapin sa 2,000 ka pamilya sa Dakbayan sa Karkar o sa siyudad sa Danao sa probinsya sa Sugbo ang nakabenepisyo sa tabang gikan sa GMA Kapuso Foundation. Ang report ni Femery Tumapo. Kining 1,500 ka mga pamilya sa Barangay Ocanya sa siyudad sa Karkar ang unang nakadawat sa mga relief goods sudning bulana. GMF nahatagan og ayuda. Dako kay pasalamat, dako kay nagkatabang namo karon panahona. Dako kay nakong pasalamat sa GMA Kapuso Foundation sa ilang hinabang na among nadawat ilabi na nining panahon karon sa pandemic. Samihan ng bahin sa probinsya o sa kalibo usab katabangunon ng mga pamilya kisa nagpuyo duol sa dump site ug sapa sa Danau City ang mga benepisyaryo. Mga kinilong bugas, dilata, noodles ug hygiene kits ang gihatag sa matag pamilya. Napasalamat ko sa GMA Kapuso Foundation sa gitabangan niya din. Karon nga wala nagidentag ni hapit sa trabaho. Na nakahatag ang dakong gasa tungod kay mga tao diri sa barangay ginakot na wala tang trabaho. Ang uban o pa makatrabaho, kaya doon na pa'y daghang mga kakulian. Atol sa pagpanghatag, gisiguro nga dili magkatapok ang mga tao ug nasunod ang mga health protocols. Ang kalihukan sa Kapuso Foundation tinabangan sa Central Command sa Philippine Army ug Philippine Air Force. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.